May hapon guys, nagluto mi og tawag ni gulaman powder gitunaw sa tubig din initon. Dayon wala lang siya po pila ka minuto. Dayon sa tawag ni nagma painit na ni masyang pabugnawon na para maset kanang mo ay tan chili is bitaw. Okay, magulaman ni after mabugnaw na siya mugay na tangan na mo og condensed milk o iwap para pang dessert ba. So lato na lang ko na siya mga pila ka minuto tanong ko balik sa kuan itong packaging ani kung pila ka minuto pabukalan pero lagi continuous lang pagpuputa wala may giingon nga kuan pila ka minuto pero ganihara man natunaw ang kuan kini kuan ba ang powder ganihara natunaw ang powder. So ako na ni palungon na ako ni palungon na ako ni siguro kay murag sibi naluto naman to siya. Ako ni siya og mga 1 cup mga sugar. Ang sugar nga akong giyambutang kay brown sugar, white sugar. Kay para medyo tamis ba kay say kitab ang magkulang ra ang condensed milk ug iba murag tabang mo tangan na mo og brown sugar. So nabutangan na naman og brown sugar ato na ko tawon until ma-dissolve ang tawag ma-dissolve ang sugar, brown sugar. Okay, magason ko niya until pabugnawan niya niya. Mix lang until matunaw ang brown sugar. Sumato ako nang ipalang kasi dala na ito mga mabugnaw. Maset na to amo tong tawagan na tagtaron para magulaman ni unya. Basin unya pwede na na.